man na to? Kali ko sa kuan ninyo nag kuan ni akong kuan sa pila ka form na akong gipang pang applyan og form. Wa gid ko kadawat hatod karon sa ayuda ba? Mo ba? Oh, kadaghan na oh. Form ni mo? Oh, Grabe sige ko nga form. grabe. Ay, Man paniguro man ang imuhang form. oh, kadaghan na nga form gani. Grabe, paniguro na dyan ni imuha dyan. Ay, grabe. Basi, pensionado ka. Dili yung ako ron asawa mo ito sa abroad. Mo ba? Tanawon ako diri sa record, Oo. eh. Tanawon sa ako diri, ha? Man pa ang kuan katong Ako, katong uy, 200,000 man na yung madawat taga-bulan na yun. Ay, nakabutang diri. wala na may labot to eh. Dili sa ako na asawa ipadala. Okay na eh. Ako ba kay pobre raman ko. Kini nga form para ni sa tanan dili ni wala gipili ani. Paniguro jud na Oo. imuha di ay. May patong nangawala sa kalibutan kay naapil pa og lista. Wait Kung lang. hindi mo pa lang sila mobalik diri sa kalibutan nato, ambot lang ka. At Kanay mo reklamo, kanay mo reklamo ato nang ikuha ni kapitan. Musuot Asan? ni kapitan, paduol ti ka dito. Wala lang ta ha, kaya akong tugon ha. Kap, busy pa ka, nakay bisita Kap. Padayon na lang, padayon na. Kuhan Kap. Kap, may buntang kap. Sorry ato, likod. Mayong adlaw po. Likod kagawad aron na kay aron mabatian po nato kung sa iyang reklamo. Okay. Sa may mong reklamo, mato mo sa imong reklamo, sa may mong reklamo dito. Kini nga kung buwan kap ba, kini nga tong ayuda ba? Oh, napuno na lang ni pinilapay ni yung form. Wag ko kadawat sukad Sila hatod. sobrahan na sa siniguro galing ba? Wala na yun. Oh. Oo, sa mana? Wala gini Ano nga. may mong reklamo anang kanang ayuda? Ayuda lagi na to. Ako lagi nga grabe na ginan ako nga naglaban ni kukutok ni persin daghanan nagreklamo rio. Ayuda ra gyapon. Grabe gid di na ni Kanay mo ba ba? nani adto pa ning permero first trip. Mag-ikaduhang first trip na lang wa pa din sila matanay. Ako gid wag ko hantud na kagaya tud karon sa kadaghan nga ayuda na lagi. Unsa naman sa ano man nato ni? Ani na lang kay ako nang i-dadon ko sa taas niya. Wa pa maka dawat sa permero. Wala. Ikaduha wa gyapon. Ikatulo wa gyapon. Wag yapon. Muna na kadaghanan mo Oh, mo. pila ka form mo? Yan yung form Kap, yung ipil-apan ni Tanan. Ay ka bala ka. Tarong ikaw upat nga reklamo nimo basig na anak ka sa listahan. Masig mo.